Nung pagtaga, no? Ay, pinadaki ni usa ka lalaki nga nagpatago lang sa ngan nga miyot. Kasunod mga laki ini ron. Pero mayroon nuling karon miyot na pod. Kinigibatan og duwa sa radyo ni Ray Arellano. Ang atong sender si Miyot. Kini akong asawa, ay, may pagkaliwat gid siguro ni nga di lang ta mungangan, mingon na to Hitler, may tawator man di. Oh. Pertig yung bagsika taon, bugoyon yung kay ni taon sa una pa mi, sa uya pa mi, tumboy yun ni siya. Katong nilipan ni siya tumboy, ay katong tumboy pa ni siya, nagkauyab mi, nababae ni siya samtang ako nang nahilabtan. Unya, magsikon yung kay ni siya, mao ni akong problema ron. Pero aron nyo masabta ng akong sugilanon nga nung bagsik ko nung tumbuyo ni ko asawa, no? Inanion ako pagsugod at tanan ay. Miyot, Day. so, okay trabaho ron? Ako karon panghapon, tudlo ko sa mga estudyante, day. Ha? Malakaw ka? Oo, lakaw ko. Ato ko sila mama. Kaya magpahilot to na ako. Onya, bantayin ni bay ha. Basig laag sa ka. O, di, anira ko. Maabot ang mga estudyante ron ako sa karate. Mga anim, ano to. Haril na na ako tuduin din sa bay. Diha lang sa may hawan sa loyo. Oo, lagi. Bantay bitag laag ha. Wa gani ka balik na ko. Piti juga na ko. Oh, Gigi, ato na ko. Sige. Ay. Pagsikag yung suwahay, salig ang pinanggara. Di pa ni pinangga eh. Katilaw yun sa akong knee kick ba? Roundhouse kick. Pastilan. Ay, katakantan. Uy, na akong amigo ay. Niya pa doon din eh. Tawgo na ako, be. Kime, dali dong! Katakanta na rin. Kantahin ko ato yung mga kapila ka kanta. Dali kami, dali! Kuha na ko sa kibit. Dali! Ben! Oh, mayo kay ni Akada. Suruy ka. Dali, dali, dali. Okay, ginain mo gusto mo. Lagi. Kay bawa bitaw ko gilaay ka. Dire kantahi ko be kay samtang wa pa to manganhi ako mga estudyante sa karate. Kantahi sa ko sama duyong kanti ka? Ayoy na. Unsa imo kanta? Kapila lang. Sige larga. Sige dong. Eyeball. Kung kaya kong iwanan ka, di na sana sapa. Kung kaya kong umiwas na, di na sana lalapit pa. Kung kaya ko sana, ito ang tanging nais ko. Ang ating kahapon, sana maulit muli. Oh, Wala siya kuya, oy. miliban ako ni mo Ben. Oy, ikaw ni pa ka lalaki Ben. Babae gyud kag tingog no? Mao ba Og na kuya? babae ba ka lalaki kag tingog? Aw, ambot lang, wala ko kahibaw. Sige, salamat. Salamat kay Dong Kimir ha. Unya asa mas mama ni mo LP? Na dito? Ay, kung ana, apay gilakaw. Sige. Mo ulit ito niya. Sige, thank you kay Dong Kimir ha. Salamat kayo. Salamat po. Sige, bye-bye, bye-bye. Bye. Ay. Bala chili cha cha, bala chili cha. Dance your chili, dance your cha cha, bala chili cha cha. Dance so feel your body hot. You got to know. Ay, pamina mo. Kamo, mga estudyante. Kini mo martial arts ni nato gamito pagbuli-buli ug unsa pa na di ha. Nimhay mo nga ato gining binuangan ni atong kamahuan ha. Ang martial arts mao ni usa ka depensa lang sa atong kaugalingon, self defense. In kaso dunay mo binuang ninyo, unya wa mo'y makatrasan ba? Ano na ninyo gamito ng inyong nakatunan sa karate? Karon tudloan ta mo kung unsa inyong mga depensa sa inyong kagalingon. Sa karate dunay gitawag opensa o depensa. Pero kay bag-o pa man mo, ari lang sa as basic ron ha. Kinahanglan nga inyo makatunan ng standing position. Punching o ingon man ang kicking. Sabot to? Way eating ano master? Balito ko eh. Sao eating? Way eating. Di oy. Eating. Kaya Wala parido ni mo ba kanang still live and kicking. Mao na siya. Mao na siya. Ha? Sa bariya patok ikaw no kaon gini mo ha. Bida sa di mo. Wala lagi ikaw timoy ba? Ayaw pagbuot kay nice master niya tay expert na. Kaon yung naman ni mo. Third black belt na ako si tawagan na. Di na basta di ba master? Sige lang. May problema na. Ang kanang eating nato sa karate na ana, mao na iterbino sa mga banga. Kay kung makakitag sumbagay, jadi kay baw, ay dipinsa, kanoon man ang tanang kumos kontra. Di ba? Mao na eating master. Priyasan niyo, dali nga rin patok-patok, dali nga Wa. Ato ipakita ni Timoy kung unsa ang eating sa karate. Bantaya. Wah!
Mao ni. Mao ni iting dapat. Ya! Ano pa? Ano pa? Mao na siya. Kita ni mo tiboy ha. Gikaon lang ako mga kumog patok sa mga patids ha. Ha? Watch sa gang. Mao na iting sa karate. Mo yun, ako may tampulan. Ikaw na to. Master, reklamo. Hay. Hay. Okay. Break sa ta, break. Igang master, iga. Taas ang pati na eh. Power kayo, mo ay musok magtawa na master. Kuan ka ni. Power kayo. Kinahanglan mamaster na ninyo karang kicking ha, patids taas o boss og tunga ha. Ingwan pansi. Pansi. Kana master. Usap na style master ha. Nga daho to'y master. Mao ni gitawag og hubaking. Hubaking. Master, saan ako baking master? Hubak. Kuwato ako spray dito ka. Hubak. Kidort ko. Abi ko ninyo usa ko ka instructor sa karate sa una gani. Champion magalikos batan-on pa ko. Kami dunganan ni Master Ikin sa yan. Pero naundang na lang ko sa dihang gihubak nako. Kay na amang taon ko yung piang. Inigsuol sa kong piang, suol sa dihang kong hubak. Mao na nanudlo na lang ko. Mura kong si Ipman ba. Unya? Aron, ako itudlo ninyo. Morning, blocking ha, kinahanglan mamaster ni ninyo. Aron di mo maigo sa inyong mga kontra. Matag sukmag sa inyong kontra, kinahanglan inyo yung ma-block ha. Okay na mo? Ha? Black ka no? Oh, usa na sa ato mga dipinsa. Ang dipinsa god kining gitawag og defense. Daghang classes defense. Naay defense nga pinaagi sa pag-block sa iyong punching. Unya na say gitawag og natog kang wave ka lihay ba lihay para di ka maigo nya dak mudaka ka nang bupo ka ha dipinsa na siya Master, mura mag-isapot. Suko man kayo. Master, basig atakihon ka na master. gamitan tani defense Unsa man nga defense, master? Duwa ka dili dili. nanaday Magali ay, kaya mo. day nanalagi ko isog lagi ni bayaran Master, unsa mga defense mong gamito na master? depends ko ang kining butawag din yung asawang suko kay tubag galan yung hinay ayaw na taon mo sukol kay bakulatahan mo tumalag yun mo sa iyang isugo ninyo mo na usa kaligon nga defense Bida. Nga no day Mali ka maglungag lagi, unsa na oras ha? may gitit sa manggod ko dahil Tits, rason ba gida? Maglungag dito. Maglungag ba? ay sakit na day uy nukol man dito Ano sa man ha? mo Reklamo ka, pausap ka? Ha? lungag ako day purbida biyati ka diha Panghugas sa mga plato niya ha? Tok, kita ka tok. Ay, ako'y mungutanan ni mo. Nakita ba ka? Sa nalibok ng iwan mo ka perod. Kita ba ka? Kita ka? Ano man. Si master ba? Ngano lagi? Idakol. Usa tos mga defense. Oy, Sa? Dipis ko taon. Pagkakidort ko. Oh, anong kuspo ba ka nang naong ni mo? ha Yati liluan. Ha? May panghupaw-hupaw pa ka diha nga ano ka? hawa man Iyot ay kog ingnaana ha. Naibaw ba ka? Di ko ganahag mga ingon ana. Kung may kalagot ka na ako sulti, black belter mo ka. Sa mas magayda? war freak man tiya yung taon Da? Nakiksulti diha? awa day Sulti pa bagulbol diha. Bagulbol mo ka. bulbul day ko Kita ko, kibot-kibot ang simo di mo. Sa may gusto may sulti, sulti. Kasi kibot-kibot siya pagtuon mo sa kusi mo. Lubot sa manok. Unsa lagi problema nimo? Ikaw. Ah, daan pa lagi ko. Ni angko ng kagwang. Yawan sa man. Sa may gusto nimo nako. Unsa man? Sulti diha. Kuan ba taga isa tag-respect gamay sa taon eh. Ba nagukunin mo? Unsa mang respetuhang gusto nimo, ha? Kanang dili na ako nimo sigihan tawag dukol-dukol ang atubangan na kung estudyante ba bida buryong tanam dugay ba? Mao ba? Yun, no? Yan ni pagita nimo duklo na ng mga bata mga kanang mga tiguang duklo ta nimo ng mga atubangan sa kung estudyante. Oh, wala problema mute ba? Ay lang ko pasok agot. Unsa gyud akong isugo nimo tumana dayon? Ayo ko pakita nga akong isugo nimo unya pa nimo buhaton. Wa pa na buhat kapuya uy, kapoy ka na musugo tagingon ana. Musurog din ako dugo ana. Napadi kay dugo day ha? May dugo day ka. Sa pagtuon mo nako wala dugo. Karaho ka. Ay. So, Pinamdukol sa pina. Naikal dito. sa gusto nimo? Kisupagay ka nako. Nagisupagay ka ba nako? Ningon ikaw. Lagi, tarong ha. Puro ba ko mahadlok nimong yuta ka? Sa berter pa ka, kumadlok nimo.
Daghan ko gipangulatang mga black belter. Porbida. Na pa man gani red belter. Bida paita ni oy. Saan taon? Saan ako ang kalakihan taon oy? Usa ra angay nimo buhaton miyot para di ta ka maduklan. Unsa man? Ay ko pasok lagi. Unsa ko isugo tumana gid ayon. Kung sa dugay kay tumana ko isugo musurog na akong dugo. Oh, biblida. Nya, napaday kay Padakol ka. ha? akuan kanang waday. Tarong anong katawa nimo ha? Sina? Oh, day. Pa dito. Day. Kapuya yung mga dikolor pa yung human yung kusuon pa yun ang puti pa yun pupida na hapit na alas 3 maabot akong mga estudyantes martial arts nga ako lang din hingin ng labataon tiwason na lang nila ko. Good PM, Master. Ha? Ako, Master. Sigod PM sa patuo nyo tsate sigod PM mo diya. Usak na ruwan ang imong litis patok eh. Master, good night. Naunsa ka natin ba? Say good night. Day ko kagaran. Otro sa dyan, Master. Mayo! Say warm up na mo diya. Probida. May bawal mo. Warm up na mo diya! Okay, Master, okay. Okay. Listen mga estudyante. Ako ipakita ninyo ang pinaka-the best nga defense, ha? Master, wapa na mahuman sa defense. Kana mga Master. defense gitudlo na ko ni simple ra man na. Pero tiban daghan kay kog mga defense ang itudlo nyo. Gawa sa blocking, weaving, ducking. Laing defense ako gitudlo nyo. Master. Ano, Master, imo asawa, Master. Ay, murag nagdam, nagpuspos. Ha? Urak sukur makinang, Master. Anay. Kay tuyo, ana, Master. Bisag ako pa. Di na masilbi na ko. Alam, Master. Urak sukur ikas. Bito. Tama, Master. Murag kapatsyunon. Hinahak. Bebe, sibog mi. Ay masaba diha. Ay saba nga na ako diri ha. Tago ko. Unsa man na, Master? Amo ni defense ni. Defense ang tago. Unsay nga nga dipin. Kuan silent defense. Idol ka din mangita nako. Ayaw gyud mo sawa. Silent lang, okay? Mao ni gitawag og silent defense. Bungot ito, Doon lang kayo sa Master. Doon lang yun. Ay lagi mo saba duklon taron mo. Doon lang kay saba insulting bitago ko diri. Tago defense na, Master. Tago defense. Saba diha. Tago defense. Saba. Tago defense, Master. Sos. Hoy, Ayaw mo. asa yung master? Asang inyong master? Mayong adlaw, madam. Asang inyong master? Wa pa man, madam. Sewa pa, tarong. Wa pa maabot. Wa di mo magdungan, madam. Muabot ka ni mapauli ha. Ina nangita ko, naghuwat ko. Di gana siya mapauli. Ugma maglakaw siya nga lumping na yangaw. Inagin ninyo ha. Master. Wa na, Master. Milakaw na mo asawa, Master. Wana din ha. Wa na, Master. Oy. Kasakit sa kong gawas ko. Sakitas mo kubuko na ko eh. Bilipan ako yung Master eh. Pita. Tasol uri ka na sa imburnal no, Master. May kani kay wa na tubig ang maong imburnal, Master. Siyempre, bawaan mo na. Ako pa. Grandmaster ko ta. Anya, Master. Kanang wala mag-isa din. Padayon tag-practice, Master. Ay, kadit. Padayon ta, pero kadit. Mag-stretching ako kay sakit kayo. Unsa man ang klase sa defense, Master? Tubang pag-abot sa imong asawa din eh. Amo to gitawag best defense nako. Ang pinaka-the best nga depensa mao ang pagdagan, paglikay, ug pagtago. Mao to tiban ito ninyo ha. Master. Itago ko mo to yung best defense ha. Master, practice na, Master. Wa. Oh, tago inig pagitag ilmihan mo ta. Wa Tago dito. Hindi na ko practice ninyo eh. Ang maro mo na ka. Kay wagi tot sa, Master, sa. Natural ako pa. Og ikaw, hoy. Oy, Timoy. Nakita yun ninyo taon, ha? Oy, patok. Sabi sa kinsa ninyo. Oo. Nakita ninyo, no? Ay, yun mo saba, ha? Okay. Provision! Timanin ninyo, ha? Best defense nga ang pagdagan. Pero in kaso, wa na mo'y kadaganan, ilabay na sa mga tao nga gusto mo patay ninyo, mo pasakit ninyo, may daang kutsilyo, tanawan ninyo. Kung ipakita ninyo, kung unsao ninyo pag-ilog ang mga kutsilyo, makuha na akong kutsilyo ngayang da. Ikaw, Timo, dali nga rin. Ako na sad.
Ikaw. Ayaw sa reklamo mo. Reklamo. Manabi ako ha. Ha? Dahil sa kutsilyo. Tawan nyo, giunsa din ako pagkupot ang kutsilyo, ha? In anion gani pagunit yung kutsilyo, awan ay lain. Anion lang ni, ha? Sige, duslak mo, Kini! Oh, hinaya kayo sama ta, ha? Sama. Sama. Pa kong ni Day, ha? Nanadi ka? Day. Di ay, ha? Day! Isibat ka, gipalabat ka, nisibat ka, wali mo tiwasap pa! Ay! Sukol mo, sir. Sukol mo, sir. Kawan, kining, Sukol. Self-defense, Self-defense di ay, pak! Agay! Saman, black belter ha? Kapuya ni mo daw hana ka, ganina ko pinangita ni mo. Imo gilaban, tiwasa to dito ha? Hanggaw ka dako na, kasi ka na. Tiwasa mo! Kita mo? Mo ito yung pinakalisod nga ni Pinsa. Unsa to, Master? Unsa to nga defense, Gusto Master? mo ito nga defense, master. Kato ako gingon nga eating defense. Unsa na? O kita mo, tanang kubo nga, gibuhian sa kausawa. Ako gikaon, gikaon akong tanang kubo niya. Wa yung kumusukol, ha? Nya, sukol ba siya? Ha? Tarawa, nisibat siya. Bungot sa ito eh. Pagkakinod ko na eh. Mao ni akong problema ron. Kanya ako asawa, grabe kay ngulata. Ang ka, nagpaubos lang yung ko, hadlo ko nga ba si tao, may naikan na ko ba. Nya din ako mapugngan ako gagalingon, may go lagi na si kumpate, lagi bidab, winging kung yun, di ba? Saon taon na ako akong asawa, babi na. Naab na sa Bible, nga, kultahon ka, lihay lang yun, ha? Di yung kamsukol. Tabagi ko na ko, babi na. Ate Fresh, unsa man, kung kami pasultiyon, mute. Okay, Ate Fresh. Okay, ang sender na ito karagad lawa, Goliath. Si Kuha na, Ate Fresh. Si Miyot. Miyot. Oo, si Miyot. Ang problema ni Miyot, Ang problema ni Miyot lagi, Ate Fresh, katong iyang asawa nga, kanang bugoy ba, abagsik ba? Sa minyo na, sawa pa sila minyo, tumboy yun, pag nagyun na yung asawa. Karon na minyo na sila, bagsig siya. Kinis Miyot, black belter na siya, Ate Fresh. Oo. Karon duklong-duklong ra siyang asawa. At tubangan sa mga estudyante. Adalaw, Under kay siya. Ang iyang itudlo sa mga estudyante, kinahanglan doon na kay dipinsa. Inigdukol siyang asawa, pangutan-on siyang mga estudyante. Kato sir, unsa to yung dipinsa to sir. Kulata siyang asawa, kung tao ngayon siya. Kato sir, unsa to dipinsa. Tago defense. Sa katapusan na Ate Fresh, kay gituluan siya kaning ang tanam ni Timoy ko nga, sir, naidipinsa nga iting sir, siya na tudluan, di kaya rin. Pagduol to niya yung amigo si kasi pangalan niya. Patok si Kuan. Si Patok. Tama ko. Ani Patok, mao ni dipinsa nga iting. Pak! Kulatan niya Ate Fresh siya. Ay sir, kanong ni sir siya? Mao ni dipinsa sa iting. Kulatahon rin nimo. Kulatahon gili kanon rin nimo ang mga kumo sa imo na iting di ay. Mo ni iting. Abi na Mao ni kulataon. hitabo niya pagkatapusan Ate Fresh. Kulata siya maayo siya asawa. Iting to. Kani sibat-sibat tago siya. Unsa to dipinsa siya? Sa iting to. Iting defense. Lan, unsa man ni kahimplang, unsa man ni Luya nga, niya, unsa man ni nga certain situation kanang battered husband siya. Unsa ito? Dili siya battered husband. Bam, ang iyang tuyo bam. Dili siya, maluoy siya sa asawa. Black belt, champion na siya. Kurik ba yan? Pauban sila si Master Ikin. Oh, Katong Master sa Yawyan. kay Pauban sila. iyang gitinuod wa da. Dili kuan ang Hurutan ng ipon ni mauna. Ako kay kana bitang panultihon ta mga banang gulyat nga ako lang na ko kay ako ning sukan pilar may kusog sa babae. Pero yung anak gulyat iyang termino Mas no. maayo Maunay. ang nindot ang kinaiya ni ang bana kay ni respetar ni nagmahal kasi ang asawa kay di man mangulata, di ba? Una isa liga siyang sawa, Gams. Kay Sige. ang uban sa asawa ana noon mag-abusar. Oh, Mao na yung kita Bruce Lee, Ang ma'am. sapo Bruce Lee, dili kita siya musukol kung napesay kadaganan. Pero di nagali ka. Muna yung pag-ingnon kung wa na ko'y kasandigan. O imo kung giduoto. Hangtod sa katapusang bumbong. O dala termino. Ako'y patalinggo ko na. Unsa na termino gamit? Unsa lang termino gulyat gamiton ani mga master arts experts kanang dili nila basta-basta gamiton ng ilang kumo kay lisensyado. Ariyan Unsa sa tawag mga na? boxer good bam? Kada mga boxer di na musukol nimo. Pero sa ako na iba. Basta na lisensyado Oh, nila. Pero sa ako, pero sa ako na sabtan sa dagan sa istorya basta mo tumano lang niyang isugo sa iyang asawang bagsik dili man siya dagmalan. Ay sa kana ko ipaambit para natay giya. Sa may gikwada sa asawa. Kana masugod siya pangugas, sugod siya pagpanluto, basta matuman lang Ang dili iya man sa lagi masuko. ba nga pinaip Uy, ang iyasan nga kanang kuan ba, kanang makakorta sa taon siya, kay tudlo-tudlo siya.
Okay. Ana sa tayo ipaambit gulyat. Unahon na to sa New Testament. Mateo Mateo 24 bersikulo 42. Busa pagbantay kamo kay wa kamo masayod kun unsang adlaw mo abot ang inyong Ginoo. Mo atras sa diri sa Old Testament. Sa inyo Ginoo bam, dili din ang Ginoo ni Mateo si kuan. Gingon lang pagkasulti ato kung tanan god. Ato. Mo atras ta sa Old Testament Ecclesiastes 4. Ecclesiastes 12 verse 5 nga rin sa unahan. Puti na ang imong buhok, maglisod ka na sa pagsuroy-suroy. Diretso. Mupauli sa abog ang atong lawas ug ang atong espiritu mupauli sa Dios nga mao naghatag niini kanato. Ako kining gibasa para na giya nga kun pananglitan unsa ka maayong taras ang gibuhat sa bana bisag dugon sa isang asawa kanang naang nagyapon sila giya only lamang nga kining iyang asawa usahay tungod kay gimahal man niya kanang dili siya kahimo sa pagpasakit siyang asawa. Muduko lang sa pagpaawat kung nagmalan sa isang asawa at depressed. Pero sa dagan sa istorya, sa kunang gingon, kanang naang dili man masuko yung asawa, di man nagmal niya, di man apat niya at depressed, basta matuman lang ang tanang mga gimbuhaton. Unsa may gibuhaton ba? Katong mga hugas kanang, ba? kay magsikon lang ang asawa, so siya mo ipahugason, siya mo ipalo. Ngano nga ang iyang asawa di mo himo? Kuan bagsikon og gamay ba magsige lang banda no pero sa ako nang ingon pero sa ako nang ingon kanang naang mahuman lang tanan dili man mahilabot yung asawa man mingon nga hunungan na magpapanudaw diha kay wa kay mahimo wa man mingon pero para nako di man guna buhat gul sa bana ng hugas tinuod sa sad tinuod sad di ba ang imong asawa jud mahimo ana babae man buhata tinuod sa kay kanang abusat gali niyang asawa po kay tingali daog kanang di musukol niya. Kanang murag ang akong tanawa na ti pres murag tungod lang gina siyang gugma siyang asawa kay sa kaniya pa kun bakyaw niyang iyang kusog gato siyang asawa wa man mahimong asawa babae ra god. Sa to pa kuan kanang sir tong sender miyot ko masayop kanang naang sakto man imong asawa pero sa laing bahay lang nalahap og gamay tungod ang ubang gimbuhaton sa asawa ikaw na may nituman. Pero sa imong gugma nga gipakita di ka mo dragmalog asawa okay ko ana no kay pero og naana din siya nga ingon ani ang iyang pagtatan sa asawa nga murag rayna na lang nya maumay na andan wala kay mahimo inana na gina nya mo lagi ni kabot sing asawa no wag gyud sa mahimo mudukol lang siya magpaahot pero kuno nahita mo ko ato press lahi pud to ngano man mututok lang ko ni taon mudukol nag iya salamat mo panagan dito naman noon kore ko ang puzzle tihon